magchika ta. Describe your first time. Sakit, guot, muagas ang dugo, hapdos, agay, aroy, giduot pa jud, ibot na sad. Di ka kasabot sa imong bation, sister. Iyon ana di ay ang mag-blood donor. Nay, first time ko nakasunod og gay bar gabi inay ba? Bibo man ka nagsinanggitay diha nay no mga bayot. Sinanggitay mo lang? Unya. Kitsa may pinakakusukig bisinggit nga bayot dito. May lain pa? Si tatay. Uy, bay. Usa maganggang katawa mga diha? Kita ka atong tindera diha sa unahan nga maldita kayo? Oh, katong dalaga? Oh, kato. Nga naman. Akong giilad, bay. Giyon sa man mo siya pagilad. Nagpalood ko dito ay, pero wala ko musulti niya nga wa ko'y cellphone. Ang umagad ngadto sa iyang ugangan. Kining iuli lang nako ni akong asawa nga buktat. Oh, nga naman. Kagahapon palang ganyan magkikasal? Maula ginay problema pa. Paghani mo na mo gahapon, pwerte mang tuwang-tuwang oy. Gidagat ko. Makita kimi sa akong ka-textmate bay. May noon. Unsa man kuno yang suoton? Mag-yellow raman kuno siya sinina. Akong ignon nga mag-green food ko. Guwapa gid siguro kaayo na akong ka-textmate. Pero dili ko mag-green oy. Magpula lang ko. Unsa ta? Ignorantig mga eyeball. Pag abot sa Jollibee, doon na dayon sa na matigdan nga nakayelo. Apan bati kinignaong. Pwerteng lingi-lingi sa iyang kasabot og nangitag naka-green. Og wa kagwantam miduol kini kaniya. Og nangutana. Excuse me, ikaw ang akong kasabot? Hoy, ay ko kapila-pila sa imong kuan diya ha? Naka-green ba day ko? Guard! Tabang guard! Ay bayot oh! Nanang, ako nga inyo nga piliyon. Isip opisyal ni nga ato nga dakbayan. Na na-peaceful kaayo ang ato nga lugar. Na walay gubot. Na nga walay salbits. Kaya kung nga na ay maggubot-gubot. Na ayaw kabalaga. Kaya ako nga pat yun. Ang madre ngadto sa sakristan. Akining dong, unsa may apelyido nimo? Kabalo na ka ana, sister oy. Sige ko kagunit ana. Sanga? Sister Baya. Rosario oy. Hala, bayot. Nga naman di ay bayot. Mana lang ni, kaysa mag-adik-adik. Naalagi hala sa ibabaw ni tatay nay. Paubitaw nga akong lingkuran kay ang mamatay. Mas isog si yaya na yoy kay iyang gikaon. Tay, gikasabaan ko sa kong teacher ganina, tay. Nga naman. Saon, ako manggi halukan tong akong seatmate good. Liwatag kay ni mo na ako, anak. Oy, naliwat kay ka na ako. Unya, lami ba imong paghalok nung? Lami kayo, tay. Saon, gwapo mo gud kayo siya, tay. Sa amo, grabe kadaghan ang langgam. Di ko di mo makita ang mga tanong sumay tungod sa kadaghan sa langgam. Grabe binuang man ang imo ha bay. Wa man gay kumiingon nga daghan kag isda sa amo ang pispan. Unsa man kadaghan na bay? Aw,
O kayon pa na mong isda, ayaw makitang tubig. Oy, bay! Mayo niya ka. Nakapalit kong hearing aid. Mayo ni kay effective kaayo. Mayo noon. Unya, aham na nimo napalit. Ha? Gahapon lang yun? Si Butchok, gadalag himungaan sa bulangan. Apanwa, kini siya pasudla. Pasalo kami bay, kay di ba pwede kasulod ang himungaan din sa bulangan bay? Ay, naunsa naman hinoon eh. Ang inahan, mutanaw sa dula sa iyahang anak. Dong, kung kasal na ta, makabiya ka sa sigarilyo? Ngano kung dili, biya lang ga oy. Sa inom? Yes lang ga. Sa laag? Biyaan. Biyaan oy. Kung sa pa'y pwede nimong biyaan? Bisan pag ikaw. Tay, nagbold ko sa magasin, tay. Tanawa gali akong picture sa page 10. Jesus, Ginoo ko anak. May mas makauuaw pa ba nini? Naatay, sa page 11. Si nanay. Magtiayon, nagpa-check up sa doktor. Maayong buntag, Dok. Maayong buntag, usab. Ako ang tangi pa-check up ni akong asawa, Dok, kay nidako man ang tiyan. Di ka ni siya buros. Kajut lang kay hilingon ko. Ginhawag lalo, Mrs. Yun na pa. Uy, murag, hangin maning sulod sa tiyan sa imong asawa, mister. Ha? Hangin? Uy, unsag ipagtuon ni mo ning ako, Dok? Bomba? Duha ka buwang nagkaistoryahanay. Matot pas buang uno. Akin na yung pre. 5 plus 7. 5 plus 7? Kasayo na na? 10? Oh, nganong katawa man kabay? Abi kong di ka kamao. Nay, tinuotod na nga first love never die. Unsa pa? Nay, tanawang amahan mo. First love na ko na siya. Karon, buhi pag yung panuway. Usa ka dalaga, nakakita sa tinaguan sa usa ka litaw nga nangihi. Hala, oy, kadaghan sa buhok. Kagamay sa sanga. Unsa man ay gusto nimo? Gamay rang buhok, daghan ang sanga. Kining day, sugot ka kanang imong duha ka bukid. Ako nang pakon. Nya tagaan ti kag 1 million. Mao ba? Hala, sige. Gisugdan, dayon gibanatan og maayo. Human, may undang. Oh, wa man lagi mo paak-paak ka. Nagungad-ungad raman ka. Kining wala ko'y kwarta. Nay, nagbukot lagi mong doon tatay sa habol. O anak, kay tugnaw man kaayo. Unya, nganong naghubo mo mundo diya ilaw sa habol. Ni tubag ang amahan. Anak, igang sa ilawom, anak, igang. Akining maduna, apit naman gigumapanaw. Akong ibilin kini mo na lang at kanang atong yuta nga pagkaugmaron. Aron sa ingon, ikaw nang mangunay pag-ugban niya na og mahimo ka na yung hingpit nga lalaki. Kay buhat man sa usa ka lalaki ang pag-ugmad sa yuta. O tay! Tay! Og
Isaan mo ka na ko nga imog at imanon ka ng atong jutay nga yuta. Utay. Isaan ako tayo nga akong tamna ng yuta. Pwede, bulak ako itanong tayo. Usa ka sweet kaayo nga bungi, pag uli sa balay, gisampungan niyang mata siyang asawa. Og nagkanayon. Yes, ho. Pagiso-giso ka pa diha. Ngano kung dili ko kailan nimo, nga ikaw ra may bungi aning balaya. Usa ka katabang nga bayot nakakitag kondom sa salog. Hala, unsa man ni? Kaluod ba? Kining sir? Unsa ni siya? Kana ba day? Mo na kondom. Mao ka na gitawag nga safe sex. Yun na pa. Nga naman day, wala day sex sa inyong bukid? Naaman. Pero di po din unaan ka grabe nga astang panit mga tangtang. Oy, pre. Murag lalo man kay nimong gihuna-huna diha. Gahinukto ka man. Matay, gadamgo man kung kauban ko nun ako ang 50 ka contestant sa Miss Universe. Ikaw ra may nagproblema na, pre. Kanindot, ana. Unsa man ni problema ron? Matay, pre. Ako may nakadaog. Hubo lang ng imong sanina aron ma-check up ka na ko pag-ayo, okay? Maulaw man ko, Dok. Ayaw kaulaw. Doktor ko na kon mao na hala sige ato na lang palungon ng suga aron dili ka mauwaw. Na gipatay ko na. Asa man ako ibutang akong sanina, Dok? Kinig, diha lang ibabaw sa akong karsunis. Kining father, na ako'y ikumpisal nimo. Unsa man ka na anak? Ang akong uyab manggod, usahay iya kong hilabtan diha ibabaw sa kahoy. Mao ba? Murag unggoy. Usahay gud father diha gud sa dagat. Uy, murag isda. Di lang ka na father, usahay gud kay sa dalan. Uy, sus Mariusep, murag iro. Pero ang makauuwaw sa tanan father, kay usahay didto kunya kuanon sa likod sa kumbento. Uy, murag ako. Mao na kung gusto nimo, mamahimo kang opisyal nga sama nako. Maisog, di mahadlok og gubat. Tanawan na mong lawas. Sa sige na mong jogging kada buntag, di gahi na kayo. Dagko na kay kag mga bukton og dughan. Mao na akong gusto nga anak. Usa ka tunay nga lalaki. Kasabot? Yes, sir! Louder! Yes, sir! Louder! Yes, sir! Louder! Yes, sir! Stands right! Tiger look! Ang imong tiyan, puro na pandesal. Gahi na kayo. Be, piktan ko ni be. Agay!